Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Kay baba mo nga kining mga laing sikta sigig tira sa simbahang Katoliko. Nagdungan kini sila panira tanan, gausa kaning mga Baptist, Sabadista, Alliance, Iglesia ni Cristo, mga Mormon, suguban pang mga laing sikta. Sige og pangdaot sa Katoliko kay ngano man ang Katoliko daghan kitag membro. Diri lang daan sa Pilipinas, so sumala sa philstar.com 84 to 85 million gud ta kabuk membro. Imagine that ha. Onya sumala pa sa News from Vatican nga naatay 1.375 billion kabuok mga membro. Billion ha, billion. Imagine that sa tibuok kalibutan na. Now, kung kanang billion o kanang million mukuyog sa ilaha, butang talang na inailad sa Sabadista 85 million na ilad niya tanan. Kada kong 10% kobrahono ni Pastoy ana paldo. Oh, kung kaning mga Baptist, Alliance, Methodist na nanuo ana ba nga example, Alliance na convert ang tibuok 85 million or kanang billion sa tibuok kalibutan. Ditoos mga tik-atik sa Alliance, ditoos mga tik-atik sa Sabadista, ditoos sa tik-atik sa mga born again. Kada ko kayong kobrahono ni Pastoy. Ha? Paldo, di ba? Okay, 10% god ang giapas mo nang karon double kayod sila tiras Katoliko kay gamay kay sila membro in terms of kolekta-kolektas mga 10% di gud kaapas. Ha? Di gud kaapas, gamay kay sila mga membro. Munang ang Katoliko gitira, wag kita kabantay sa Sabadista nanira og Baptist. Ha? Baptist nanira og Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo gibirahan ang Sabadista wala. Kana silang tanan mga dili Katoliko. Ang puntarya na Katoliko kay daghan kitag membro og makuha nila na tanan. Paldo si Pastoy. Paldo. Agoy!